Gwapo na lang nga masakitan. Ako actually sa kuha kay ako ang partner is ni siya arangan pero sa gwapo na lang ko mapasakitan ko kay Sa pangit na magsakit yung mata. Hain sa pangalan. Lori May Pataho po. Single o na sidecar? Single po. Nga nung gipili man mo single samantalang sila ni kadate niya ikaw wala. Choice na ko. Sa choice nimo mamahimo kang uga. Dili po na. Pila na nga kabuan nga single? Unong. Pasabot unom na kakabuan nga uga. Ala, wala. Sige nabuhat nimo habang para malingaw imong kaugalingon. Sa work lang. Nga naman say nasa single ka sanay uyab. Mabuhat na nimo ang imo ang gusto buhaton. Kay og na kay uyab kay marag naman siya bawal ta kanang kay kwan gud ka dinhi mo mabuhat kay di siya mosugot ra nga na. Tinuod ba na sa single tilo-tilo tanan? Dili po. Gwapo nga pasakitan ka o sa pangit nga magsakit imong mata? Sa gwapo na lang nga masakitan. Sa pangit kay mata ra ang magsakit nimo. Sakit naman ako matadaan so pasamutan pa niya. Sa gwapo na pasakitan. Sa pangit nga magsakit imong mata. Okay, sakit naman daan. Mamatay ka sakit o mamatay ka lami? Mamatay sa kalami. So bahalag mamatay ka basta malamian ka. Siguro. Para sa kalas na lamian. Wala. Wala. Shout out sa akong kauban, Vanessa Joy Gabika. Hi, unsa pangalan? Honey Taga saan? from Estrada Fort Single o na sidecar? na sidecar. Actually kuan man god like since kuan pa mi high school mi nag-ano sa ako ang Nagunsa mo nag-ana na mo? like na ko yan na nag-ano pa mi nagtiwas mi school. Ana-ana bago kasal o kasal bago ana-ana? Mas nice jud kasal before sa Ana-ana. yes. Pero ano ikaw nauna mga ana-ana? Nasipyat kuan ayaw sa jud mo pagdali ana lang. And then study first sa jud mura. Ano ikaw nang dali-dali maka? Ana lang. Tinod na dito mapugnan ang lami. Oh. Sa gwapo nga pasakitan ka o sa pangit nga magsakit imong mata? Ako actually sa kuha kay ako ang partner is ni siya arangan pero good siya na kanaging sa uban man kong lalaki like kanang nanang buntisan din biyaan ba sila. Then sa kuha ako magong partner is di siya arangan pero tarong siya sa paglalaki responsible kay siya na pag-amahan bilang sa anak nako. Then mas bet nako ang pangit kaysa sa gwapo kay naman ko ibang gwapo magbiyaan lang ka dayon. Ito ka sa pangit nga magsakit imong mata? Oh, okay ra jud na So asa nabiloy imong bana dito? magsapangit. Pangit siya. Pero di siya pangit. Pero sa ako sa pangit siya mabilong pero di siya as in pangit. Kinahanglan ba ang mamili og gwapo o dili na? Ay, dili man sa ako lang sa ko wala man ko namili sa ko agod ka nang ang ako lang sa uban di man good same tag personality sa uban man good kay ang uban mamili man jud og gapo na uban milig pangit depende lang jud sa personality sa tao kung unsa lang pilion. Shout out lang ko sa akong bana mo lang and sa akong family. Hain sa pangalan? Atina Gonzaga taga Colorado. Single o na sidecar? Single. Anong single man ka? Nana ko kay-iPhone actually. Single man ka karon nga nakikaipon. Nana may wala man sa naka-contact sa birth. Nag-ipon mo karon. Nag-live-in me 3 years. Habang nakikalipin tilo-tilo po kaglain. Ulo uy wala. Nakatry nag-ana. Oh, pero sang bana. Nakaiba na. Nakikalipin. Wala. Loyal. Ang halimbawa sila loyal coke lang. Sigurado ba kang ikaw ra gimahal si mong bana? Di ko sure. Nasakpan na naman siya. Yes, ikapila. Natural ba siya sa social media nga nadyo'y ka-chat pero tagana ko siya second chance kay deserve pud guro. Deserve ganang cheat na gani. Sa gibuhat niya pati ba nimo ma-share sa mo ha? Na siya ka-chat tas meet up sila meet up. Posible ba nga naitabo na to nila? Yes, naa-jud. O sige batin mo to. Siyempre, nasakitan. Lami mo balos, pero wala na ako gibuhat kay. Wala na lang na ako gibuhat. Mas gipili na lang ako nga kung ano na akong pasensya sa iya. So gidawat gyapon mo siya? Oo, gidawat gyapon ako. Oo, ikapila na may gibuhat pero ikapila na ko taas kay kung pasensya sa Paminaw ni mga anong nagbinuang siya unsay rason? Siguro di ka kibalo? kuan. Sa iyang kuan sa pagkaulitaw ka ng financially like dili babae. Tas wa pa siya tarong trabaho ato tas niuli ko sa mua nga dito nag-meet up day sila din niya kwarta dapat din nilang good ko anon nga kwarta lang man di ay okay lang sakit kaayo kay gibiduangan jud ka Unsay kaya nimo buhaton para dili siya mawala? Bisig napay kaya nimo nga wala nimo nabuhat. gibuhat man ako tanan Unsay posisyon nga kaya nimo?
16. Mura na, di alam. Sa gwapo nga pasakitan ka o sa pangit nga magsakit imong mata? Sa gwapo na lang kung kapasakitan ko kay. Balag pasakitan ka ba sa gwapo? Oo. Dili ka tong pangit nga matare magsakit mo? Di na lang. Minsan pag pangit siya, pangit man siya, pero nanguan gihapon. Doon lang sa gwapo ka, useless. Useless kayo. Gwapo niya, gamay magdala, okay ra na si mo? Okay ra. Okay ra ka nang murag taklob sa ballpen kada ko. Okay na. Sa imong pares karon usa kada ko, paminan nimo masukod gani mo? Isa ka lang ha? O duha? Satisfied na ba ka na? Okay lang. Happy na. Shoutout sa iya hasang bana. Shoutout sa ko ang classmates nga na sila karon diha. Hi! Nagasa ka ma'am? Turil. Single o naisad ka? Na single. O ka nainggit sa ban nga nauyab, ikaw wala? Nainggit jud. Pila na ka buwan nga single? 1 month. 1 month na kang uga? Uga na kayo jud. Sa ginabuhat mo para mabasa ka? Maligo. Basa na ka jud kayo. Gwapo nga pasakitan ka o sa pangit nga magsakit imong mata? Sa pangit na magsakit imong mata. Kay wa kay ka ano ana kahati. Sa gwapo di nga pasakitan ka? Dagan kay ka ano ana karibal. Nakatry na ka ganang gwapo? Oo. Balag masakit ang mata oy. Mamatay sa kasakit o mamatay sa kalami? Umatay na sa kasakit oy atay. Okay ra sa mamatay sa kasakit. Okay ra, okay ra. Hindi ka sa kalami. Adili uy. Yung nga naman. Hey. Wa pa ka tilog kalami? Wala pa. Wala pa. Para sa kabalak mo tilog kalami? Puhon. Kaluyan. Shoutout ko sa akong ex. Oh yeah. Tama na. Hain sa pangalan? Zaira! Kylie! Tagasa? Tuna X! Biaw! Single o na sidecar? Sidecar! Sidecar! Nakabalo na ba yung parents ka na may uyab-uyab? Wala! Legal! Kinabuhat niyo, kawat-kawat lang mo? Yes. Oh! Sa may mas lami, kawat-kawat, mananghid gadaan. Ay, manangit ka daan! Pero mas lami ang Kawat-kawat! sa orasa. Asa ka gidala? Ana-ana bago kasal o kasal bago ana-ana? Tal, bago ana-ana! Tauna naman! Ano naman yung mga ana-ana mapagkagi kasal? Nagdali! Kasi mamatay nagsayo! Kapila ka mag-ana sa kasmana? Uy, guys! Ikaw? Kapila ka oras mo mag-ana? Alas na na! Pila ka oras kaya ni mo? Ambot niya! Wala ko! Pila ka butuan sa oras? Saraya! Uy, sorry ka gira! Di pwede duha? Murag, pwede ko rin! Gwapo nga pasakitan ka o pangit nga magsakit imong mata? Ay, malakit ka! Magsakit ang mata! Pangit ka magsakit ang mata ya! Ganong ganahan na pangit nga magsakit ang mata? Sa nga, masakitan ta, kalain na to. Hindi na ka Agwantahon nimo ang magsakit ang mata? Agwanta na lang ya, uy. Wala na may lain, no choice. No choice pa niya, pangit na lang. So pangit na lang? Mamatay ka sakit, mamatay ka lami. Mamatay na ka lami! Shoutout sa ko mama! Shoutout siya mama, si Vilma! Happy birthday! Shoutout si mama mo